excitement ug kakulba. Mao kini ang klase-klaseng emosyon nga nabati sa mga tinun-an atol sa labing unang face-to-face classes sa mga pampublikong tunghaan sukad nga nagpandemya karong Lunes sa buntag, Agosto 22. Tungod sa kataas nga panahon nga wala makabalik sa tunghaan ang mga bata, ubay-ubay gyud ang misinati og si Pangs kon separation anxiety sama na lang niining batang lalaki nga miligid og migunit sa poste human gibilin sa ginikanan sa iyang classroom. Oh, di gawa siya kay nangita siya sa iyahang mama ug sa iyahang kuya. So nag-negotiate ko sa bata nga tawagan ako imuhang mama, basta lingkod ka dito sa sulod, pero kanang mag-behave ka, di ka mo gawa, tawagan ako. Pero wala na ako natawagan, hinalan ako siyang gitawagan para makasulod siya. Nisulod siya pero kutob ra sa gyud siya diri sa door, pero at least wala gyud siya nigawas gid sa kuan. Gawas sa room. Kining batang babay, mi walk out gyud sa iyang classroom aron mangita sa iyang mama Nanette. Pag first gyud kanang dili pa biya ba. Pero ako na lang giamaman bitaw para nasud naman hinuon siya. Then murag nalingaw na pagkuana ni teacher ba mo to nagsuwat-suwat na siya. Nakuyibaan ko kani gawas man di ay niya. May kay gikuha ra pud sa kanang mutabang bitaw sa mga teacher. Nagtuyok-tuyok ko libot-libot ko sus may kay nagsugat ra mi diri. Apan dili lang mga bata ang misinati og si Pangs, kung dili lakip na sab ang mga ginikanan nga mingawon sa ilang mga anak. Nabaguan ko sa ila ba kay so after 2 years inani bitaw murag nalipay na lang sad ko ba nga nakabalik ta sa bisag kuan lisod sa ilang pagkuan nakabalik ta ba nga as normal na ta. Aron lang mapakalma ang mga bata, extra effort ang mga magtutudlo sa paghagwa nila aron mawagtang ilang kahadlok, pinaagi sa nagkadaiyang gimmick sama sa children's songs, mga sayaw, storytelling ug uban pa. Apan kung dunay gipangkuyawan, duna sa excited kaayo sa ilang first day high sama ning estudyante sa kinder nga si Kershi. Nag-cry ka? Wala. Nga nang wala mga nag-cry? Kay bantay teacher. Okay ra. Okay ra man, excited ako kay para maka-cut-on bitaw sila kay kung anas balay di kayo ka kuan dili ngadto kay namang teacher ba maka kuan nila sa lahi ra kaayo. Mao na ako excited man pud sila. Dinhi sa City Central School, gilauman nga mas mudaghan pa ang mga magpa-enroll ning school year 2022 to 2023 kay sigon sa ilang principal, padayon gyapon ilang pagpanawat og mga tinun-an. Gipasabot sab niini nga gawa sa ilang face-to-face classes, padayon gyapon ang ilang blended learning kay duna pay mga estudyante nga ubos sa modular classes. Basta mula pas nag 25 ma'am, we have instructed our teachers nga i-divide sila into class A and class B. So the first set will be moving or attending the face-to-face. The second set will be study from home. Ikasunod si Manan, balik ko na po sila, bano sa sad, katong nag-study from home, mo na sa mo face-to-face, and so on. Until such time nga November, nga sila ng tanan, full implementation na ta sa face-to-face. Aron dili magtapok ang mga tinun-an, gibuwag nila og duha ka session ang klase matag seksyon og gilimitahan sab nila kini sa 48 ka mga estudyante sa usa ka seksyon. Yes ma'am, we are still using blended ma'am. Ang ato ang DepEd order ma'am instructed us that the full face-to-face implementation will still be in November. Yes ma'am. Mo man nay atong directive gikan gud sa Central Office ma'am. Ato ana siyang DepEd Order 34 series of 2022. Hinuon sa unang adlaw sa klase, hapsay ra og malinawon ang pagbukas sa school year, pinaagi sa pagtinabangay dili lang sa mga magtutudlo o sa mga school administrators, kung dili lakip na ang mga pulis, tanod, traffic enforcer o force multipliers nga gipang-deploy sa nakadaiyang dapit. Kini si Shariza Mioy alang sa May TV Cebu.